today niya ang itabit guys. So, hindot kayo ang ginawa guys. So, today ng dagat guys. So, hindot kayo ang hangin guys. So, first to guys. Hindot kayo ang ginawa guys. Sa una nitong ay nitong sa unahan. So, may bangkan. So, baby guys. So, pero nila. So, wala sa daw parang guys. So, wala sa guys. So, at ay. Kanya, murteng one. Na, atay ko. Basta inaon guys. Okay na guys. Mag-upa, mag-ugasa. Ready ako sa auto, balik ko. Guys, so, na guys. So, guys,